igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan. Busa iyang isulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha moduol ug moingon kanimo siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo moduol ug moingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gamay pa kaayo nga porsyon ang among naistoryahan diri ni Joy sa among mga kaagi sa una nagkuyog Miss Landbang. Gamay pa kaayo nga porsyon wa may kahisgot sa tanan. Pero by experience common gid na nato nga kun mo trabaho ganita mangita kita og promosyon. Ana si Joy sa una gasugod og OJT sa Landbang, ni ending siya pagka head ka sa branch. Mao na nga ngita kita nga musaka atong posisyon niya. Kasagaran sa nato ganahan pud ta gyud nga daygon, di ta ganahan nga kanang agi-agian lang ta ibaliwala. Kamo ganahan mo na kanang di lang mo taton ba agi-agian ra gyud ka, ganahan mo dili dili. Mo na kana mga basta kinaiya ginas tao ug mo na gitawag og yawan ong kinaiya, dili na siya Diyos nung kinaiya. Kay kung Diyos nung ta sama sa gisulti ni Kristo, insya pili atong labing ubos naman, ubos yung kayo. Ayaw pagpili. Ang Diyos nung nga kinaiya di ay malipay siya ari siya sa ubos, dili siya ari sa taas. Kamo malipay pa mo ana nga kanang ipaubos yung kawa, ika mo'y libakon, ikay dauton, malipay mo ana dili no. Karon malipay na mo kay ibaw mo yawan mo na di mo sa mo ganahan na mayawa no. Mo bita na nga ang ato rong katilingban gubot kaayo masimbahan man or gobyerno tungod aning pag-ilog bitaw nga ari gyud kustaas wa nay mo paubos. Mo na si Kristo ug atong tan-aw nang iyang kinabuhi isip atong manluluwas, nagsugod siya sa pinakaubos, namatay pod siya nga ubos. Aw naisa hinuto siya jutay kay giisa man siya dinhi aning cross. Pero kaning kamatayon na nindot kay ning kamatayon ni Ma'am Linda kaning niya kamo sugot mo ginani. Ako di sa kong sugot. Pero mao ni siya ang nakaluwas. So ang makaluwas dahil sa atong kinabuhi dili ng mga mapahitason, ang makaluwas ang mga mapaubsanon. Muna nga unang itudlo ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, niingon gid siya nga para nako kung buhi ko ang akong kinabuhi mao si Kristo. Nya kung mamatay gani ko para nako usana siya ka ganti. Ang kamatayon ba mura og ganti. Kay para sa mga mapaubsanon kanang kamatayon reward. Reward ba? Kamo hadlok pa ba mo mamatay? Kaya mga mapahitason hadlok kina sila mamatay. Oh.
Adi mo hadlok. Hadlok lagi. Okay, mga mapahitason man mo. Kasagaran na ng mapahitason, dili gustong sakitan, dili gustong sakiton, dili na sila gustong mamatay. Pero kana mga mapaubsanon, bisag imo na silang yatakan, imong ludan, okay ra yun kayo. Kinsay nangapkap sa mga kuan, kanaro na ay na lumpagan ang mga yuta, katong diris naga, tus binggit, ang diri sa kuan. Kinsa may nangapkap dito, ang mayor? Dili no. Ang mga sundao, ang mga barangay tanod, nag-sud na to, bahala magkalapo, bahala maapil, tingal ito sila na moirog na yuta. Sud yun nga to. O sila'y nakarescue sa, pwede pang marescue, o nakaretrieve sa mga lawas nga natabunan yung taon sa tubig o lapok nito sa ilaw. Purti nilang lapuka o mga naong, mura sa sila gikas menteryo, mura gikas sa sila sa lubong ba? Mauna sila ang mga mapaubsanon. Kana bang muingon ta sa amo ng trabaho, ana ta sa atong opisina or sa asa ng trabahoan, gitawag na siya dirty job. Dirty ba? Niya ang title ana murag blue collar job. Ang kaning mga mapahitason ganahan gani sila sa white collar job. Kana bang magsiglag kita ba kani o kani o kana ha? By 3 days kinahanglan mahuman na kani 3 days. Ngano ni mahuman na? Kanang tingkasaba ba mo na yung mga white collar job. Nya kani amo pare man may usa man nga mo. Dili ni blue collar, di sa ni white collar. White collar, no? Wa man may collar, among ga, wa man may kwilyo ang among ga. So mo na kanang mapaubsanon mo gani makaluwas. Kung magbaha, sana mulunok adili inyo wa man ni mga lunop-lunop dinhi karon ang Cebu City. Pero trabaho patas una yung silang bang wa nang lunop-lunop no. Karon pa mo na nausok. Ni clog up na ba mga kanal? Kisa may makaluwas para mawa ang clog up. Ang mga mapahitason o mapaubsanon. Ang mapaubsanon, tagaan lang nimong 100. Musunay, mulangoy na tos tubig. Kuwaon to nila kato mga plastic. Haron clog up. Pero karing mga mayor, karing mga gobernador nga nagdawat og tagpila ka 100,000 ang ilang sweldo. Asa mo so dito? Labaw ng pare, mo'y tiga tagkulikta. Sa Kristan mo'y pasudlon, sudlan ito doon. Lag-up ng atong kuhan, lag-up ng atong kumbito, panawan. Akan sila mo'y magsaw-saw mo'y. Pero ang pare, ang pare sa kato pa doon, kuha to doon. Sa sus, ang pare, ay tanghunda kay sus, ang ginuura bagin na ang pare. Wala lang ibaw na demonyo dito, gabarong-barong dito. Kasa-kasa lang. Kaya ang Ginoo, ang tinunan ng trabaho sa Ginoo, paubos man. Kani man siya. Siya may gilatos, siya giludan. Dirty job man ng observation ang iyang giagian. Kita mo na. So, kung gusto ka mo mahimo mong sikat katos langit, pagpaubos. Sa na-assign bitaw ko ni prisuhan, kani akong assignment ron sa prison ministry man ni. Nya gi-assign ko din 10 years na ko sa pagkapare. Nya sa akong 10 years pagkapare, wa gyud ko ma-assign og parokya bisan na lang assistant parish priest. Nya nisud ko sa seminaryo at age 31. Mote sa tamong istoryahan, ako yung gibuwagan ng akong uyab na magminyo ng damiatong tuiga 1995. Kay gusto kay ko aning trabaho sa parokya. Kay dili man ko kasi trabaho sa parokya sa Guadalupe. Nya hangtod na lang ko na pagkapare na nako, hangtod na lang 10 years, hangtod na lang karon na 15 years nako. Wa gyud ko ma-assign og parokya. Motong pag-assign nako sa prisuhan, nako sus. Ni anagil hinuon ko aning mga naong nga purtig yung mga laksutag mga naong. Okay, piniriso, samtaw na mga naong. Yung naong, nindot kayo na siya. Pero piniriso, tagurha kasi mana, way ligo, way ilis, tagsakabuan, way ilis. Ang baho pa nimo, ang baho pa nila, ana. Nya, labi nagmagmisa ko ato yung kusod sa brigada, na porting buutan. Nya, elbow to elbow may sa mga piniriso. Hapit way ventilation, kay sulit kay diring simento. Hastang electric fan, init o kanang, kanang hangin. Porting paitay. Nya, ang mga choir, may maning choir kay mga nindot pa mga naong.
Sila dito, ilang choir, kusog na ba kayo manganta? Ano sa akong luyo? Nga naman among labi. Dawi si Tijil pananglitan. Di ada rin choir sa akong luyo. Kusog na ba kayo manganta? Musalibo mong ilang laway, abot ko sa akong tagtulog. Nag-anak ko, ito, baho ko na piniliso ang mga. Niya, pang diyasa sa akong matubangan, mamanta sa ngayon, mga bakbaway, mga tutbra sa kanila. Abin sa mga, basta tungas misa, sakit na kayo kong ilong. O yeah, inighuman pag yung misa, wala pag yung kuligtas. Malasya na yun. Arangan, tingin din yun, natin kuligtas. Pero ang dito, nakuso, katsihan na to, niya, inigsuon pag yung dito may date, pirma pa ka dito, rekisahon pa ka, iniguman, tatakan pa, buling-bulingan pa yun. Muna ingaw ako, pag uli na ko sa amo, primero ito na akong mga buwan, kaingaw ko kanina, daog-daog, gini, nihila ko ningaw ko ginuusap na ino Lord, daog-daog mo ni, gusto ko parokya, di anasan ko ng prisuhan, masay sunudan ni, Bartolina na yun, mahay ko ba, mahay ko. Pero sa dihang ako bitang gidawat na mapaubsanon, ningon ko imo gidiling assignment Lord, hindi mo bitaw, pare ko ka, ay pagbuot diha. Kaya laki-lak sa ganito. Akong kwarto, laki-lak sa ganito siya. Pare ko ka. Ano magbuot man ka? Ana, ingon ko ka, obedience. Wala, sukot, bisa ka sa tika i-assign, ako i-assign mo. Ana. So, karon after 4 years, karon ba, 4 years naman ko, di nasa nung ganahan nga i-assign kong lain. Na-inlove na ko sa mga piniliso Oh, katong ilang baho sa una nga musakit akong ilo. Karon mura nag-perfume. Hasta ko nilang siptiktan, kana mo lang siptiktan. Hasta ko nagtanaw na ko diya. Kana ko nilang mga CR diya. Nya way mga limpyo. Ilang siptiktan das luyo. Nya wa sa limpyo, muawas po. Kana, di pertig yung lain nagbaho. Manalipong ko sila nga taga dito, manalipong pagit sa ilang ilong. Pero ako, awa, ako salipong may, mura lagi perfume lagi. Pag di anak ko nalipay sa akong assignment, nga nakakita na ko ba nga, hala, kanindot aning mong assignment. Kana bang di ka mag-alagad sa labing ubos? Nya punan pag ni Kristo nga niingon, nabilanggo ako o inyo kong giduaw. Akada na ko atos bilangguan, murag napapasta na akong salat. Okay, ito na sa kong paboritong salat. Ako na, sa mo, no? Klaro na nyo mga naong, masakan ka na dako. So, ang makapapasta na, kanang mo buhat at mga buhat na para ni Kristo. Nya unsa may buhat nga giangko ni Kristo nga diretso giniya, isa na bilanggo ko inyo kong giduaw. So kada nako atos prisuhan, mura jud si Kristo akong giduaw. Nga magtanaw ko sa mga naong piniriso na kumaw ni naong ni Kristo di ay. Na mga imat kay mga naong, ay mga sigap kay mata, ana kay portisan suyop tingali. Napay mga hugot kay kapapangi, gani kagot nipon ani ay klaro kayo. Ana, pero mo to yung mga naong ni Kristo. Pero ang labaw gini ay nga nakapanindot sa ako assignment nga nidawat na gyud ko nga mapaubsanon, naka-appreciate ko maayo sa akong pagkapari. Mas na-appreciate ko karon akong pagkapari. Nga ako ni pagkapari dili ni para stipend. Dili ni para kolekta. Kung dili para din sa kaluwasan o ipaambit ngadto sa mga tinuod nga nanginahanglan. Ug ang tinuod nga ginahanglan sa akong pagkapari mao ang mga naas bilangguan. Nya ikaduha, naka-appreciate ko sa akong gipuy-an karon sa Santo Rosario. Kay sa una maggunggol man ko na gamaya sa daning kwartuha kay mapandol man ko usahay masakit ko sa akong lamisa, gamay katre, gamay lamisa na say hangiranan, masapot ko usahay na gamaya ning kwartuha. Ana, yaw ko ba? Sus karon kay ang usa ka silda dito sa prisuhan. Pupalihan kadako sa akong room sa Santo Rosario. Kay ba mo pila ka buok piniriso ang nagpuyo? Ba mo kibaw no? Papriso mong suway. Kay ba mo? Ang nagpuyo nga piniriso 30 ngadtos 40 ka buok. Nya parihas akong room sa Santo Rosario ang gidakon sa usa ka silda 30 ngadtos 40. Sa pagkakaron karon na naghimo naman sila mga condominiums, na naman sila yung mga gipang-building itukod, basin mo luag-luag na nagjutay. Pero sa pagkakaroon, nga wala mo operate yung mga buildings nila, kuan, 40, 30, natos 40. Munang nakaingon ko, inigtuyhan-tuyhan ako sa akong country, ako rin usa sa akong room. Sa mukha na kikong nailaing tao dito
mabuta nang wadyo ka-imbitar, bisag madre, wako ka-imbitar sa kanulong. Ayun po, Tir, di na yun pwedeng la-imbitar, magtipo na kita sa kabed, o mo na, mato ka dito. So, ay nalang ato, no? Maamong na noon taan. Asa na ganun magtupad, bisag madre mo, parit, minay, kitingan kayo. Mahala na din may uyab, pero basta, anak ka rin, patay juga. Ay gawin kay kwarto, asal kalikay dito, anak. Pero karon maka-appreciate ako ngay naghigda na ko sa akong bed, ako sus kalindot sa akong lawas Lord nga maka-stretch ko din ang ako ron dito mga gipang-atiman nga mga piniriso nagsalubay ang ilang lawas nya pila ka layer mura sila mga kanang mga lampinig dito kanang dasok yung maayo ba. Yan ay nagpuyo na dito tagilma ka tuig, tagnapo ka tuig ug mao ni humble down nako. Og nakapataas akong adrenaline isip pare. Kana bang nakapa-inspired nako ba mo nang gingon tingali Kristo usa ni sa mga meanings nga ang nagpaubos ipataas. Kana bitaw mo taas ang imong inspiration. Asway ninyo kamo mga asawa, pagpaubos ra gud inyong bana. Ang inyong bana ibutang sa ibabaw, nya kamo paubos mo. Diba mo isa sa imong adrenaline. Ang akong pasabot ba kana bang ayaw pag sige yaw-yaw sa inyong bana. Ana ba? Kung sa muli yung imagine. Kasi parehal nag-imagine sa inyo. Kailangan na sa letter of St. Paul to the Ephesians nga mga asawa, sunod yun mo sa inyong bana sa tanang panahon. Dili lang higugmaon, sunod yun. Sunod ba? Sa tanang panahon. Niya kaya ano na may panahon ng asawa magyaw-yaw? Ang bana na may pasundod, kung sa resulta, mag-anang kaubos ang imong inspiration diha sa imong pagkaasawa. Pero musunod lang yung kasi imong bana na pinagyog iyakan kulatahon panagsa nana nya mangapit sa siyang panagsa nya imo lang yun siyang sundon ba uy ma-inspired ka kayo maingon juga kini kami niyon challenging ka na bang ma-challenge ka di ba? Kung imong dawaton ang maong challenge, pero magsigang reklamo, magsigang, buang ako, buang mawagta ang imong inspiration isip, asawa, isip, inahan ng pamilya. Mauna nga naataroy mga divorce. Apa mo kay ba? Nanatay divorce. Na-divorce. Na-approve na sa Pilipinas. Nya na-approve na niya sa habitan ng mga dagkong nasod. Munang daghan itang mga broken families. Kaya nga naman, miatra sila, kaya di sila kasugakon. Meaning, ni-give up sila. Wa mo taas, wa mo lahutay ang ilang commitment. Nga naman, kay magpili man sila o posisyon. Gusto man sila o sila yung authority. Ang bana gusto nga mo'y authority, ang asawa mo'y authority. Gubat silang duha. So ay yung mga asawa, submit to your husband. Di ba? Kana inyong husband, magpangita kina ninyo. Lagi. Di daw, mga husband. Nya kamo sa mga husband, usawa sa pagpataas sa inyong adrenaline. Matod pa ni Kristo, sama sa gisulti ni San Pablo sa unang pagbasa, higugmaa ang inyong asawa o pagpakamatay kamo para nila. Yang ano magpakamatay man ang husband, aron kuno ang asawa magpabilin nga putli o balaan ang ilang kinabuhi. Mao nay trabaho sa husband nga ang asawa mahimong putli o balaan. So kung magyaw-yaw lagi ang imong asawa, balaan pa na siya, di na. Di na. Nya usaha man husband na aron dili magpatuyang og yaw-yaw para mabalik sa kabalaan. Ayaw gyud tubag-tubag. Imo lang ang paminaw ni mong asawa nga magsigig yaw-yaw nya imong smilean og gamay ana among sakop ba to siya yaw-yaw nya maingon ka nga yawa na kay kam Lord yawa na kayo pero gihigog nga dili na kong yawa Lord ang sa sige nimong sulti ana musaka imong adrenaline nga ako giniling asawa mo ginili akong gipakaslan amadugay mo hilom ra man sa to mag-ana man to kahinay basta di kini mo tubagon oy mag-ana na kapawong oy ano mga yaw-yawan kayo ay tubaga mag-ana na siya kaubos iyang emosyon ikaubos na ito hilom-hilom na jud tay kusi-kusi ni mo gamay wakil-wakil ba to ano samo ba ni mo ano ka nagkagwapa gini asawa kasi hilom da kung kumala ka ana wala amadugay ni mo kusi din ato ngunit ato di mo iksunod to imangko da sa awa na, saka ng adrenaline.
Mao na siya ang sikreto sa pag-apply sa gugma. Ang gugma mo epekto o lihok sa mga tao mapausanon. Mga taong anda masakitan, anda nga magantos. Ug mao na siya ang ipangandoy sa Ginoo. Nya iya tang lipayon pinaagi sa iyang grasya o gahom. Siya ra man gyud makalipay nato may lain. Gani karon nagmisa ta dinhi para unta si Ma'am Linda adto na ni siya sa gingharian sa Dios. Ni antos mo sa disag maayo, siyam ko kabog ni antos ani niya utong. Sa pag-utong palandaan na ng siyam kabog, grabe ay. Ya, labaw na pagpakaon. Ano, nasa cute kayo nga anak ko sa kabog babae. May pangandoy tingali niya siyang kinabuhi. Kita lang siya babaeng anak. Niya mga anak laki, mga brumbado yung mga so, cute sa niya mga laki anak. Sila kawalo ka mo, puro laki, sus. Di na ko may imagine sa nagubot. Kami, upat kami kalaki o sa kababae. Upat kami, katunga kami sa inyong laki. Pero mama, hapit katulong nila tususo sa kadlaw. Agani, buutan matingalinis Ma'am Linda sa wani mang natos yun. Buutan kayo. Mga nga, mga buutan sa kayo ng mga anak, no? Purya-purya lang tao, mga buutan yun. So, mga swerte kayo ang mga asawa aning mga iksong laki ba? Swerte kayo na asawa nila. Mga buutan mo kayo sila. Bakit di sila makonsinisyon ng mga asawa nila? O siguro, i-atake ng ubas. Mag-ampo tayo, pero Ma'am Linda to taong taon niya ito sa langit niya. Kita sa musunod, no? Kita sa musunod kay mao gina sunod-sunod naman ang kamatayon. Iguman sa una, yan isang kasunod, matay na sada, sunod na sada na. So, mao na, akong papatanan, patay naman. Papatanan, akong papa o mama, patay naman silang tanan. So, ang kasunod ani, ang kanilang santigwali-wali. Musunod naman sana. Parang ang iya sa gani musunod, gani sana naglingkod. Karon sige mo ni katawa-katawa. So, no sa CPR. So, ana-ana ra ng panahon pero angay ba ta mahadlok? Matud pa ni San Pablo, ang kamatayon usa ka ganti. Basta kita nagkinabuhi nga mapaubsanon o faithful sa Ginoo. Sige, manindog na ta mga buutan. Pag-ampo